Mukabat sa kapin 14 million pesos nga kantidad sa gituwang shabu ang pakyas nga makalusot tuman naharang sa AFP-PNP checkpoint sa Barangay Lacson, Davao City. Ano yung report ni Argil Relator? Gilayong gihiling sa personahe sa Explosive and Ordnance Division sa Davao City Police Office kining usa ka box sa sapatos sa Davao Bukidnon Highway Miyerkules sa hapon. Dihang giukab din hinasayran ang mga sako-sakong gituwang shabu nga sulod sa maong karton. Dihang gitimbang miabot sa 900 grams ang maong illegal nga droga nga mokabat matud pa sa 14.4 million pesos ang kantidad. Sumala sa kapulisan ang maong box sa sapatos gikan sa usa ka lalaking pasahero nga sakay sa usa ka bus padulong Davao City. Isip kabahin sa naandang pamaagi sa inspeksyon sa mga pasahero sa pampublikong transportasyon sa AFP-PNP checkpoint sa Barangay Lacson, Kalinan District, Davao City. Gipanaog ang mga pasahero sa bus, lakip ang lalaki. Apan una pa man makaagi sa inspeksyon ang dalang gamit sa lalaki, nagdali-dali matud pa kini nga miadto sa likod nga bahin sa bus. Dinhi gigisian sa lalaki ang iyang dalang dako nga box o gikuha ang box sa sapatos sulod niini o gilabay sa likod sa bus. Nakuyawan matud pa ang mga pasahero kay basin eksplosibo ang gilabay. Gilayong midagan ang lalaki sa wala na matinong direksyon. Kaning bus manggikan siya sa Cagayan, and then ang kaning nagdala sa shabu is from nagsakay siya sa Bukidnon area. Sa karon, ana-ana sa kapulisan ay na-recover nga mga droga. Samtang parayon pa ang investigasyon sa mga otoridad ug ang pagpangita sa misibat nga suspect. Atong paningkamutan nga ma-locate tong maong nagdala sa shabu, ma'am. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.